Uy, taysa. Kadiyot ra kay kabaw ko COVID ron, kabaw ko daghang naapektuhan karon, ug basin gani ikaw naapektuhan ka sa COVID. Ganahan lang ko makigistorya nimo kadiyot. O kung imo ning buhaton, I guarantee you, kung imo ning ma-master within 10 years, makakita ka og massive result sa imuhang agi. Di ba mas nindot nga ang atong hago makita nato ang resulta within 5 to 10 years. No, kay ako more than a decade ko nagtrabaho pero wa man ko nakita na resulta. No, kana ganing naningkamot ka nya sa imong paningkamot makita nimo nga nakay ko galingong balay, nagpuyo na kasi ko galingong balay, dili na data nga balay imuha gid napalit nimo, di ka papahuwaon nga wala ka nag-abang na kayong guguling sa sakyanan nga wala ka nagdata-data nang nakabayad gyud ka full paid basin dili dayon sa first 2 years pero after 3 years na fully paid nimo. Ingana nga resulta kung but pasabot kanang nakay time together with your family kanang laag mo, no, dili nang nakalaag ka tungod sa company nga gidaka anang lugar or kuyog sa imong mga barkada nga niamot ra ka Pasko kunay Pasko na amoy gifts kada usa ingana gani or kanang imuhang mada imong family sa lugar nga imuhang ganahan adtuan nga makabanding mo together with them. Nindot kay na ingana nga resulta. Kani akong ipakita kanatong isgutan 5 months ago nag-start ko ani and within 5 months I've earned 6 digits, no, dili na big pero sure ko nga kanang 5 months nga 6 digits na ako is a net profit. Usa sa gani sa example nako dire ha, basin mo yung kalisod ni usa sa ako example is a 3rd year high school lang siya, iyan ang gibuhat ha, and after 3 months nakaabot na siya og 5 digits nga earning. No, so wala imposible. Another thing na ako'y nailhan dire, usa siya ka OFW gikan sa Japan pero iyan ang gibuhat na business, wa na siya nibalik sa Japan tungod ani. The most amazing thing, mga estudyante, no, na usa ka estudyante nga pangalan og James Lee Mabano doing this for more than a year na, ug tungod sa iyang gibuhat nga ka-earn siya og 6 digits and living na karon nagpuyo na siya og condominium. So kung na-interested ka sa kung gipanulti karon kay naa pa man ka, I'm sure napabilin ka karon kay na curious ka unsa nihong pasabot. So wala ko ilaing iyahanyo nimo. Kung nakauyon ka ani nga message, kabalo ka unsa kung ako ang message diha nimo, nara ko gihanyo usa. So istorya ta. Send me a message or send an appointment para ikaw ga kong mentor among istoryahon or matabangan ka namo unsa ni ug unsa ni. Kung dili ni para nimo, salamat kay sa time, salamat kay sa pagpaminaw o amping ayo-ayo. I wish you all the luck and padayon sa imong gibuhat karon nga I'm sure kung dili ka wala ka nagkinahanglan ani, you are already there. You're on the right track. So, good luck.